Hi bye, ug sa tanang mga naminaw karon. I just wanna share my story. Ako day si May, usa ka OFW diri sa may Singapore, ug naa ako sa healthcare. I always listen and read kaya makawala di siya antok, especially kung night duty ko. So gina-multitask na ako ang maminaw while doing my work. Anyways, I will start the story na. Sa una hilig ko mag-apil-apil sa mga youth camp sa church and mga youth activities sa mong place. Kay extrovert man ko, so ganahan ko makig-meet og mga new friends. Na ako'y na friend, nganlan lang nato siya Mr. L. Kini siya silingan na mo og baryo. Naisiya ang buutan, pero amigo ra jud may. Hi hello lang jud, tapos sungog-sungog sa kong igagaw og sa kong amiga siya ha. Kay nagkagusto man sila siya. Atong mga 2015, nakagraduate na ko college og nakauyab ko. Pero 6 months rami pero grabe na ako ka broken hearted kay lagi first uyab na ako. After that breakup, niadto ko Singapore para magbakasyon sa kong mama kay diri siya nagpuyo with her family. Sumauto nga ga-move on ko. Kini si Mr. L, nakastart ako siya kay istorya before ko ni adto og Singapore as amigo ra jud. An kumustahay kay lagi working na siya nya ako kay bag-o pa nga nakapasar sa board exam. Dayon na adlaw-adlaw na among istoryahanay hangtod nagkaklingi ming duha. So go with the flow lang jud ko. And syempre, igatan gamay kay sad girl ko that time. 3 months ko sa Singapore, dayon padayon among communication. Hantod niuli ko sa mua og nagkita mi nya nagdate. Nagtanaw mig sine. Last full show na to. After na magtanaw og sine, sumanguli na mi. Nya naman siya motor, so I was expecting na sabay mig uli kay silingan na raman pud ming duha. Pero ginan ko niya nga sige may salamat. Nagdala kog motor og usara ako ang helmet. Deep inside my mind, buang nga oy. Nagdate mi. Tapos siya pa jud ang nagplano ani nga date. Unya, silingan pa jud ming duha. Pero wala jud ko niya gidal-an og helmet. Nakatawa na lang ko. So okay ra pug ko ug wala na ako gimain. After ato, sige gihapon may chat. Tapos very rare kayo siya nga makipagkita na ako. I always ask him na magkita mi. Mukaon ba or shot? Pero ginadecline niya. So ayun, sad girl na ko. Napod tay time na nagkita mi niya nga hubog kay ko. Wala ko ni sabay og uli sa kong mga friends. Tapos wala pud ko patod sila ha. Kay gusto ko makipagkita niya. Kay panalagsa ra jud kay mi maguban. Sumoto ang gisundo ko niya og na-meet na ko iyahang friends. Happy kay ko ato kay naa na joy progress. Pero after that, wala na pud may gakita o wala na date. Everyday chat na. So medyo ma-question na dyan na ako kay many times na ko nga sige yaya o kita pero wala dyan. To the point na gina-question na ako iyang pagka-consistent sa pag-update and communicate everyday kanang 24/7 dyan. Kay walay progress. And always lang jud og chat and text for more than 1 year na. Sumoto nga nag-overthink na ko. Siguro past time ra ko niya. Na-bored lang siya. Ginapaasa lang jud ko niya. I ask a lot of my friends kung unsa man jud kung feel ba nila nga naay something or wala. Tapos dili pod sila makatubag. Napoy suggest nila nga go with the flow lang ko or kinahanglan na akong isulti siya ang tanan. Pero ang ako ang gipili kay I will go with the flow na lang sa. Pero nagkadugay, mas nilala ako ang pag-overthink man noon. So what I did, kay nag-confess ko niya. First confession, kay I was very drunk and tell him that I really like him. But he is just trying to avoid the convo and pretend to be okay. So the next day after na ko nahubog kaayo, nag-text ko niya og sorry.
ug ipadayon namo ang amoang communication. After few months, wala na jud ko kaantos. Ug kinahanglan na jud nakong ipagawas ug isulti ang akong feelings para niya. Kanang dili nako hubog. Ako siyang giingnan. Nga lisod kiya sa kuha, Mr. L, ang struggle na ginabutang nako sa kung una-huna. Nga dili ko dapat ma-fall nimo kay amigo ramanta. Maong best way is dili kay ko makig-communication nimo. Wala ka balo sa everyday nimo sa chat or sa text. Kung bored, pastime, game ra ba, or tinuod, or friends ra ba jud ta. Gi-compare na ko sa kong mga friends nga mga lalaki. Dili man ani ang amoang komyo. Sorry, Mr. L ha. Bothered kay ko. Gias na ko kong friends last time kung unsa akong buhaton. Na sila nga go with the flow. Or iingon ako sa mga. Sa mga to nga nag-go with the flow lang ko. Pero feeling na ako, mag-worsen na akong feelings. Di po ko gusto untay ingon, kaya syempre baba kayo para sa ego sa babae na inani. Pero ana sila, go lang daw, para at least maingon na nako ang tanan sa mga. Pati sila naglibog kung unsa imong ginabuhat, kung naa ba kay intensyon or wala. Sorry, Mr. L, if giingon ako ni Samo. I know nga di dapat, pero di ko gusto na mabother kay ko sa mo. Wala man ko ga-expect. Ang ako alang, mayon ako sa imo. Kay para makabalo ko na tama na ningaging, kung dula ra ba ni. Tama na ang pagpaasa. O kung friends ta, at least kabalo ko kay matrita ka as my friend, diba? Mawalang man ata na. Good night. Ingat ka na lang. Don't worry. Still friends man ta. Siguro not like before, na si chika like everyday. Pero pag kinahanglan ko nimo, always nga naara Japon ko. Gorara ko always. Bitaw. Gusto ra kog peace of mind para kabalo ko kung asa ko kutob. Or asa ra ta kutob. Di man pud ta bata para maging immature. Kabalo na ta kung unsa to ang ginabuhat. Di man ko nimo masisi ani, di ba? Kay kabalo man kasi mo ang ginabuhat. Aware ka na di normal sa mga friends na mag-chat ka everyday, morning, noon, and night. Salamat. Good night again. Unta, di nimo i-disregard ni. Like parang walang nangyari. As perme nimo nga ginabuhat. Ayan to bag. May, sorry if mali day ako ang nabuhat. Sorry ha. Kabalo man kasako ang istoryador biadjud ko. Pero ayaw lang jud pagbago. So based sa convo and based on my understanding, mura ginaingon niya na nasubraan na siya sa pagiging friendly and he is sorry about that. So nasakitan ko. Wala na ko ga-reply niya. Naging cold na ko. And of course, nag-move on na. Huwag kinahanglan ng dawato ng tanan. Pero consistent gihapon niya mga chat and text. Adlaw-adlaw gihapon. Usahay mo reply ko, usahay dili. That time, ginatoyo na po dyan ako nga di siya replyan. Kay mo asa na po ko. Hangtod, na okay ko. But still, mag-message gihapon siya everyday. Nag-Singapore ko gusa para mag-vacation ilang mama. And try my luck, basin maka-work ko. Walang ito og trabaho, nag-tender po ko to meet other people. And basin, makauyab. Sa moto, nga na-meet na ko akong inchik wakang noyab. Paspas kay ang tanan and I need to go back sa Pinas kaya wala ko kapangita og work sa Singapore. So I decided na mag-Manila ko and mag-LDR sa kuya. Balik ta ka-chat kay Mr. L. Naka-chat gihapon siya sa ko at that time and mo reply ko usahay pero wala gihapon siya kabalo. Hangtod sa giingnan ko ni Mr. L na same feelings daw may atong nag-confess ko niya. Pero I told him na wala na. Naka-move on ako. Ug nakita na nako ang someone to love me back. The same love nga kaya na kong ihata. I waited for 2 years para sa effort and to hear all those words na gusto ko niya. Pero, I'm healed na. Ug naka-move on ako niya.
May ni inom iyak ang drama because I was confused of his feeling. Tapos karon, he is telling me that same feelings kami that time. Pero nagsorry gihapon ko niya. And maybe makahanap siya para siya dyan. Og naa siya'y ma-learn sa moang story. After that, magstorya gyapon ni. Pero panalagsa na lang, kay naan ako'y love life. Karon kay nagtrabaho ko dari sa Singapore. Mag 4 years na miss akong uyab and planning for our future na. 1 month ago, nag-istoryahanay mi ni Mr. L. Anyway, na siya uyab and happy love life na pud siya. Nangmusta ko niya and he is okay. Kay dugay na tong nahitabo sa mua, I asked him about that. Nangutana ko niya, nganong gipaabot pa nimo og years bago nimo giingon? Wala lang man ka naghatag og assurance. Then unsa imong na-feel atong wala na ko'y feelings para sa mo? Nakay na-feel na kasuko na ko. Ano saan mo na-realize na pariha ditag feelings? Grabe ba nako ka-wild sa una og maka-discourage mang wala? Tabag siya. Nagsige man tag text ato, di ba? Siguro lain akong way nga ma-feel nimo akong assurance. Pero as nagalalom na atong communication ato, like adlaw-adlaw. Syempre, naanagi ko'y feelings para nimo may. Pero sama silang giingon lagi. Nga diha na nimo ma-feel ang kaimportante sa usa ka tao kung wala na siya sa mo. Samot nagkalit-kalit ra. Wala man pug ko'y na-feel na kasuko. Na-realize na lang nako nga hinay kay ko mulihok hantod sa nawala na lang noon ka. Pareha naman gud ta. Nag-ask ka nga manggawas ta kaso maulaw ko sa imong makauban. Pero gitry na ko tong nag-shot nga kita rang duha, di ba? Dili man kayo wild may. Sure gani kayo kakauban. Sumoto yung gingon na sa una every time magyaya do ko. Maulaw do siya sumoto nga ginadecline niya permi. For my part also, nagundang nako. Ang wala na nako siya gihatagan pa og chance and listen to his explanation. Pero it's been 2 years, pero na-hurt na pod ko that time. Nag-overthink, kung ang ego is natapakan na. Anyways, he told me pod na nagsisi siya sa nito. And I'm his Totga, the one that got away. He also told me after sa kuha nga di na daw siya torpe. Ang ginaingon na jud niya iyang feelings, kaya di na siya gusto mahitabo tong nahitabo sa mga. So mo nang usahay guys. Ayaw mo kahadlok. Take the risk. Balag sakit ang resulta, at least you tried and dili mo magsisi. I'm already happy with my current love life. And si Mr. L, he is also happy with his girlfriend. Mo nang ilang ginaingon na. Pinagtagpo, pero hindi itinadhana. By the way, bye. Sorry di ay. Kay dili ko good in storytelling, pero hopefully maka-learn mo lesson ani.